Idasiga sa dagdag magbalat Dice Arts Diocese of Zambis kamo sa Apostolic Administrator sa Diocese of Pagariana ang mga matuon ng mga lagad diya sa Siban ng mga mahimong misyonero o misyonera. Kiniagi ang panayag ng Archbishop Martin Jermaine Damawa di Niso Santos Gamisa nga giapahigayon ni palamadugay dito sa Santo Niño Cathedral sa Pagarian City alang sa mga matuod nga mabahimong matinunanod sa pagkatao isip matuod nga dili mabahimong daotan tuod kay kuna giatagan og maayong panglawas sa Ginoo nga nagpasabot nga adunay misyon nga gihatag ang Ginoo nga mamahimong misyonero o misyonera diha sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o mamahimong maampuon nga dili lamang alang sa kaugalingon kundi alang usab sa uban. Nabot na pasabot nga mag-ampo ilabi na kadto mga tao nga bisan pa kadto mga tao nga may pasakit kanato. Dugang pa sa sumispo nga importante nga mamahimo kita nga dunay dili lamang sa physical nga panglawasa nga dunay kaliban lakip na sa spiritual nga kaliban sa panglawas nga mawag ka lang gikan sa kasalanan busa duga pa sa sumispo importante nga dunay dakog kabahin alang sa pag-alim sa kalag nga mahimong malinaon ang kinabuhi kay kun adunay kun aduna kitay kasalanan o diya kita nagpuyo sa kasalanan mamahimong walay kalinaw diya sa kinabuhi busa importante alang sa sumispo nga mangayo o mangayo og pasaylo ngadto sa Ginoo og aron nga maalim ang interior dispensation nga mao ang sakit sa kalag aron hikapon kini sa langitog abad. Ariya ang pagdasig sa Arsobispo sa Diocese of Zambis sa mga matuon labi na katunakag kung bayo nga panglawas nga mamahimong misyonero og misyonera. Mohimo kita sa tung tagsa-tagsa katrabaho. Misyon kini nato og atong buhaton. Ug sa diha nga gidala sa mga katawhan ang mga masakiton ngadto sa atong Ginoo, giayo sa atong Ginoo ang mga sakit. Ato yung hinumduman ha nga lamang gyud gitawag og physical illness na apol ang sakit sa kalag. Ang sakit sa lawas makita, pero ang sakit sa kalag lisod tan-aon. Muna nga kung doon natay dako kayong sakit sa kalag, wala tay kalinaw, dili kun ta makatulog dayon. O kung makatulog man gani magmata-mata unya walay kalinaw ang atong kinabuhi. Muna nga nining misa karon mangayo kitag pasaylo sa Ginoo aron ang atong interior disposition na mao ang sakit sa kalag hikapon o ayuhon sa Ginoo. Ang pagkabahid sa payag ng Arsobispo sa Archdiocese o sabi sa Archbishop Martina Sarmenta o Bawa Didi na mamahimong misyonero o misyonera diha sa mga tagsa-tagsa kamaga Siban o gabismo niya usab sa mga tagsa-tagsa kamaga trabaho anan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Alang sa DX, dinisya mo na siya kapala, Radio Simahal, W.O. Manuel, Arun Kinyo, Cheer, Danag, Sadagpia.